tanan. Bani kami sa among pagtuon karon nga din ang lamdag sa gahom sa balang espiritu. Among makauban nga di may mag-aabli sa among unahuna ug kasing-kasing. Salamat o Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ato karon nga topiko for the whole week, yuluhan kini siya og communion in action. So kinahanglan gyud ay mga kaigsunan, mga batan-on nga dunay action. Nabatay panultihon nga kanayon nga action speaks louder than words. Lisod kayo nga daghan kayo tag istorya, pero gamay ra ang buhat. Mas maayo nga daghan og buhat nga makita nato, kay bahalag gamay ra ang istorya, ang importante daghan nga buhat. Now ato ni karon tun-an, mga kapaglaw, makigsunan, labi na sa mga batanon, palihog ko og share og like sa ato karon nga mga series sa wali, sulod sa usa ka semana. Yuluhan kani og Sabbath School in Action. Kabalo mo mga kaigsunan kapaglaom, kining Sabbath School, gikan pa sa akong pagkabata, nanon na gini sa kayo. Gani, mao ni siya ang foundation sa mga kabataan during the time, bisan pa sa unang panahon pagyod, no, nga diin, mao'y foundation sa mga ginikanan sa mga kabataan, nga mahimo silang mamold. Tungod kay ang Sabbath School nga program o ginahimo sa ato nga iglesia, mao ni say pamaagi nga diin madisiplina usab ta mga kapaglawom. No, uno-naon ganinyo. Kung sa trabaho sayo ta mo mata. Pero kung pag-abot sa Sabbath School, 8:30 magsugod, pero malate pag yuta. Ano man na? Tungod kay we are taking for granted. Nagunaon na ta mga kapaglawom magigsunan nga walay masuko sa ato kun malate ta. Dili pareho sa ato nga gitarbawan, nga kasabaan ta or maynusan ta. Pero dili pareho din sa Sabbath School nga walay masuko. Pero abi ninyo makapaglaw makigsunan, ang Ginoo nga naglantaw nga may tagiya sa universo, mag-uol nga maglantaw sa ato, nga mas priority na to ang atong mga buluhaton sa kada adlaw kaysa usa ka adlaw nga gipangayo sa Ginoo kining Sabado gyud. Mao gini labing importante. I hope nga matagaan nato pagtagad nini nga kagabiyon. Nagatawag dire ang ingon dinhi the power of Sabbath School. Dunay usa ka istorya. Ang ngalan na ni mao si Christine. Nibisita siya sa iglesia for 20 years. Kabalo mo, sa bata pa siya, nagsigi siya o ginakuyog siya sa iyahang lula, nga musimba. Unya, sa diya nga nidako na siya, naawi na siya, nalayo na siya sa iyang lula, wala na gid siya magsimba, mga kapaglaom. So ang nitabo, for 20 years, 20 katuig, he was drifting through life without an anchor of faith to hold her. So wala gid say foundation. Importante sa ato mga batanon kung unsa ang atong foundation sa atong kinabuhi, kung dunay bagyo, dunay tentasyon, especially sa mga batanon, dunay nakaangkla sa ato nga pagtuo nga dili ta dali mapaling. Mao gina importante gina sa makigsunan. So for 20 years wala siya makabalik. One day she decided to visit Sabbath School and church again. Nagunaw na siya nga may siguro nga mabisita ko, no? Kay gimingaw naman ko og simba. Iyang nakita ang iyang teacher sa una. Na-surprise siya nga ang iyang teacher nga mao si Rose was still teaching Sabbath School 20 years later. Rose was delighted to learn that Christine still remembered some of the lessons she learned when she was a child. Abi ninyo mga ginikanan, kung ang ato mga bata, mamold yun diha sa prinsipyo, sa balaan nga kasulatan, mabitan atong slogan karon, mga igsoon, grounded in the Bible, focus on the mission. Nga naman, tungod kay ang ato mga kabataan, sa gamay pa, grounded sila sa pulong sa Ginoo, ug rooted in the Word of God. Pag-abot sa unahan, kung doon na may unos, bagyo sa atong kinabuhi, bisan sa akong kinabuhi, makapaglaom, naka-experience gyapon ko ana, mubalik gyapon ka tungod kay i-remind ka sa Holy Spirit, no, nga diin pahinumduman kaniya sa mga lesson nga imong nakatunan. So mao ni ang nitabo kang Kristen, nahinumduman niya ang mga lessons nga gihatag sa iyang teacher nga mao si Ross. So Kristen requested personal Bible studies, nagpa-Bible study siya. She could find answers to life's questions. Abi ninyo ang atong kalibutan karon, daghan kayo mga kapangutana, mga kapaglaom. Pero the only thing nga makatubag sa ato nga pangutana is ang ato nga balaang kasulatan. Kaya naadri ang buhi nga paglaom o kining paglaom nga nasulat sa balaang kasulatan kung ato ning masulod sa atong
kaugalingon sa atong hunahuna o kasing-kasing pagtuon nato makuptan taliwala sa unos ug bagyo makapaglaom dili gyud ta angay mahadlok. Mao na nga ang nahitabo kang Kristen sa diha nga nagpa-Bible study siya. After completing Bible studies, Kristen was baptized and became a member of the church. Imagine, hunanaw na to makigsunan for 20 years nga diin ang katong tun-an ni Kristen. Solid 20 years mga kapaglaom. Pero niturok gyapon sa diha nga natanom sa iya ang mga nindot nga mga pulong. Abi niyo mga igsoon, mga kapaglaom, di kita makuli sa pagwali sa maayong balita. Paghatag o input nga mga maayo, kay sa unahan, maani ra gihapon na niya mga igsoon, no? Makabot ra gihapon na niya, og maani niya ang maayo nga mga pulong, og niresulta sa bautismo. Now, ningon din Sabbath School in Action transformed Bible study from her intellectual knowledge into a lifestyle of fellowship and evangelism. So meaning to say, dunay transformation. Sa atong kinabuhi, useless kayo nga grabe ang struggle, nga din walay transformation mga kapaglaw makigsunan ang atong kinabuhi. At least makita gyud sa atong mga silingan nga na-transform ta, nausab, dili nausab ang atong postura, pero nausab ang ato nga kinabuhi. Nga naman, doon na kay pailob, doon na kay pasensya, may gugmaon na ka. Sa una, di ka may gugmaon. Nga naman, grounded naman ka sa pulong sa Ginoo. Mao na makafocus na ka sa mission nga gipiya sa Ginoo alang kanato. Padayon ta mga igsoon, ingon pa din they were continually devoting themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, then the breaking of bread and prayer. Sa Acts 2:42, gipadayon gyapon, dilibot pasabot. Kining Sabbath School nindot ni siya nga buluhaton. Although sa atong iglesia mao ni ang pinakalisod tungod kay basta Sabbath School gani mga kapaglaw makigsunan especially sa mga batanon pod dugay mo mata labi nag Sabado kay gikan og Domingo paingon og Biyernes grabe ka busy pag-abot og Sabado murag himuon na lang pantalya ang Sabado dili bahalag malit basta ang importante makatulog lang gyud maayo dugay makamata. Pero nalimtan na to nga human sa baptism, naapaning teaching, naapaning fellowship, naapaning breaking of bread and prayer. So ato pa makita mga kapaglaw, makigsunan, nga atong hinumduman ang the Lord's Supper, no? Ang sakripisyo ni Kristo, nga diin iyang giula iyang lawas dito sa Kalbaryo sa cross. Kung masahon nimo ang Acts 2:41, ingon din those who embraced his message were baptized, and about 3,000 were added to the believers that day. Abi ninyo makapaglaw, makigsunan, grabe ko dahil. Di ba? Kung ang Holy Spirit, kini ang nitabuan sa mga disciples ni Jesus Christ, they are waiting sa Holy Spirit nga moabot sila. Wala sila mugawas sa Jerusalem unless wala nila ma-receive ang Holy Spirit, mga kapaglaom. So sa diyang na-receive na lang ang Holy Spirit, pagbubo sa balaang Espiritu, nagwali sila o nagbautismo sila 3,000 ka mga hamiling kalag pagkanindot kay mga kapaglaw makigsunan. Meaning to say, dili na sa trabaho sa tao. Trabaho siya sa Holy Spirit ang conversion. Ang atong buhat mao lang gyud ang pagwali sa maayong balita. Now, kini ang atong ginahimo karon mga kapaglaw makigsunan, mao ni siya ang training ground tabang nining buluhaton nga gipiya sa Ginoo sa ato. Okay. So in reflecting on her spiritual journey, ingon pa ni Kristen, ingon pa niya mga kapaglaw, life without God was difficult. Abi nyo mga kapaglaw, magigsunan na mga tao masubutan nasa mga Facebook. Nga, dili na mo to, Ginoo. Pero hinumdumi mga kapaglaw, magigsunan, life without God was difficult. Difficult yung ano man. Hindi man ka wala kay Ginoo. Kung doon na kay problema, ikaw rin mo absorb, ikaw rin ginusa. So, ang may tabo, ma-stress ka, maglabad imong ulo, walay solusyon. Mao na dayon nga ang imong una lahi na. Mao na mga kapaglaw makigsunan, importante gid kayo kini magkinabuhi ta nga naa si Kristo. Ngayon dire, today God is calling for youth and young adults who will help recapture. Meaning to say nga sa evangelistic purpose of the Sabbath School, God wants to use you to help, no? Aron makatabang ta nining buluhaton, searching people find answers. He wants your Sabbath School to be a place where people connect with God. Kini ding Sabbath School, abi niyo makapaglaw makigsunan naman tay pamahaw,
paniudto o panihapon. Kini Sabbath school, mao niya pamahaw. Kung boto na to, kung sa health, dirita sa health sa pagkaon, kaning ingon sa mga health professionals nga, pagbuntag, eat like a king. Di ba? Mao niya ang may tabo sa ato, pero kadaghanan sa ato nga mga batanon, labi na sa mga estudyante, o labi na sa mga naidunay mga trabaho, dili gyud mo kaon og buntag. Kaya nga naman, rush hour, gadali, permanente. So makakaon dito na alas 10, alas 11, dala na paniudto. So mao pa niyang may tabo sa ato, mga kapaglaw, makigsunan. Mao ni, He wants your Sabbath school to be a place where people can connect with God. Dili ta kabantay nga may labing importante man di ay ang pamahaw. Dili man di ang panihapon. Kaya ang panihapon, light meal naman lang. Pero ang nitabo sa ato, gibali. Pero sa ato karon lahi pod kay pagabot sa iway gamay ra. Mao na ang Sabbath school, mga kapaglaw, makigsunan, importante gyud ni alang kanato, no? Mao ni atong bantayan nga diin ang ato mga kabatanunan matrain. Dini pa lang sayo daan, kaya mga ginikanan, gitrain na magyud sayo og mata, pero pag abot og Sabado, murag dili na magyud nato matagaan og pagtagad. Now, dunay idea mga kapaglaw, makigsunan. Ato makita dinhi kung unsa gyud ka importante ang Sabbath school. Number 1, Sabbath school is about people. Kini Sabbath school may tungod dinhi sa tao, dili ni siya about sa program. But Sabbath school is about people. Nga naman, ingon pa dili, it is easy to feel invisible and go unnoticed in a church. Dahil ba, musulod ka sa simbahan, bisag di ka manotice, walay problema, mulingko lang ka rito, muuli ka, wala po kay kaila, labi nagwalay mo entertain. But Sabbath school is the best place to be seen, heard, known, and remembered. Mao ginto ni labing importante. Personal connections with both peers and cross-generational relationships. Mao ni siya nga time nga makihalubilo ta. Kini Sabbath school makapaglaom, especially sa mga young people. Sa ako sa una, mga 1990s, kay natawa man ko sa mga 1970s kapin, abi nyo makapaglaw, makigsunan, ang mga kabatanunan sa una, ginasiparit yun na. Unya, gina-Bible studyhan. Sa may tumong. So, padayon ang doctrinal Bible study. So, I hope nga maog yapon na atong ginapadayon. Mahinumduman na sa mga kabataan. So, mao na sa importante nga doon ay connection nato sa atong isig kauban. Dunay mga ideas, mga insights nga atong mapahat. Kung dunay problema, ma-share po nila. Nindot kay mura magyapon sa og care group, mga paglaw, makaigsunan. No, kini pag-abot sa Sabbath school, tingnan lang kini pag Sabbath school ng Adventista, saba kay mura gagkagulyang, mura kuno merkado, pero ang tinuod mga paglaw, makaigsunan, bisan tuod og saba na. Pero tungod kay sharing time maguna siya, pagpanghatag og mga ideas, pag-receive po og mga nindot nga mga ideas, nga mga apply nimo, nga ikaw nga nawad-an na paglaom, hatagan po kag paglaom, mga kaigsunan, mga kapaglaom. Now, number 2, the Sabbath school places supreme value on the individual person. So, ato makita diya, mga igsoon, nga while the church service is optimized to reach large crowds, Sabbath school is optimized for small groups. So, Jesus emphasized the power of personal contact by touching people with when He healed them. So ato makita din mga kapaglaom, nga kining Sabbath school is value on individual person. Meaning to say, doon na kay personal contact sa usa ka tawo, contact sa usa ka tawo, nga diin, mahalubilo gini mo siya. Di ba? Maistorya ni mo siya, Brad, nga nung wala makatong mayaging Sabado, wala na ito mabistahe. So, panalangin sa usa ka tawo, nga diin, maistoryahan siya, matambagan siya, or ikaw po nga doon ay problema, matabangan po ka, ma-voice out po nimo. Kaya kanang tao nga doon ay problema makapaglaw, mong dili na makaistorya, malahi ang una-una ni anak. So, mas maayo gini, makatabang yun siya. Ingon pa rin sa Matthew 8, verse 3. Jesus stretched out His hand and touched him, saying, I am willing to be cleansed. And immediately, his leprosy was cleansed. Abi ninyo, si Jesus Christ during the time sa dinisya sa kalibutan, ang iyang trabaho wala gyud sa kapangayo o kanang mas nga daghang kayong tao. Kay kini nga time si Jesus Christ gikan ni sa kabukiran, nilugsong pertin daghana kay gapunsisok mga tao. Pero dunay usa ka tawo nga niduol kanyang leprosy, iya gyud personal nga giayo mga kapaglaw makigsunan. Ang personal nga kanang pakigistorya o pakighalubilo sa atong mga isig ka tao, importante na siya tungod kay ma-feel o mabati igyon nila nga importante sila sa ato nga iglesia, mga igsoon. Ingon, touch is about giving personal attention to the person of time.
at a time. Sabbath school is all about touch. Sabbath school is not a program. Sabbath school is about people. Mao na mga kapaglaw makigsunan, ilabi na sa ato karon nga mga batanon. Usahay dilita mo sayo kay una-una na to nga ang ano mo sayo man ko nga wala man koy bahin. Ano mo sayo man ko nga wala man gyapon koy buhaton dito. Pero abi nyo mga kapaglaom sa simple lang kayo nga molingkod ka dito during sa lesson ug asa mo dapit nga ibahin dako kay kag kabahin. Kaya ang eksperyensya nga gipiya sa Ginoo sa imo ug uban po nga eksperyensya nga imo masarap niya nga time makatabang na sa atong espirituhanon. Importante ang atong espirituhanon mga kapaglaw makigsunan mga batanon tungod kay kining tanan nga naa dinhi sa kalibutan secondary ra gyud siya. Mao na nga importante ang atong espirituhanon tungod kay eternity ang sangputan nini. Now number 3, Sabbath school promotes that many young people are looking for today. Meaning to say, ang Sabbath school mao ni siya ang mag-promote. Di ba? Naaman tayo mga promotionals. Mao ni siya nga ang mga batanon nga di mo ilang ginapangita. Mao na nga doon na tayo ang uban basig di sila ganahan mo tambong og sayo tungod kay di sila ganahan sa program. No. Mao na kinahanglan nga mo tambong hapon ta aron makatabang ta sa programa nga gihimo sa ato nga mga leaders. Mao na siya a place of belonging, community, and connection with God leadership. O, nanay mga suporta sa ato mga elders, sa ato tanan nga mga naa diya sa sulod sa iglesia. People develop the habits and culture of early church. Abi nyo mga igsoon, mao gini ang pinaka-burden nyo kay sa ato. Tungkol kay mga tao karon, kung gabi dugay matulog, pagbuntag dugay pun mamata. Mao na usahay sa atong kinabuhi, kung dili nato ni tangtangon ang ato nga kinaiya, nga pagkalangayan mga kapaglaw makigsunan, maapsan gyud ta sa pagbalik sa Ginoo nga maor gyapon ang ato nga mga kinaiya. Mao na kinahanglan dunay transformation. Kining Sabbath school matransform ta tungod kay kung sao na dugayan kay kamo mata, pero karon gitransform ta pinagi sa balang espiritu, sayo na ta mo mata. Nga naman, tungod kay gibati nato nga importante kayo kini nga buluhaton o kini nga pagsimba tungod kay usara gyud kadlaw ang ipangayo sa Ginoo sa ato makapaglaw makigsunan. Usara gyud. Unom kadlaw ato, pero kanang usa kadlaw maragi pangayo, pero usahay dili pa gyud nato matagan pagtagad. Ang Ginoo masubo nga maglantaw sa ato niya na tungod kay unom ang ato unya ang iya makuhaan pa gyud nato og panahon. Ingon the three elements that were essential to the culture and practices of the early church. So doon na sila yung mga practices makapaglaom. Usama number 1, gitawag og mission. Kitang tanan doon ay mission. Mabita na nga, doon ay kanta nga, the mission still the same. Maura gyud gyapon. Pero nangita daghang mga pamaagi, mga sistema, aron sa sulod nini mga kabalayan o mga kultura, pagsulod nato na ng mga lugar, nga lahi og mga inistoryahan, lahi og mga pinulungan, aron makasulod pod ang ato nga mga mensahe. Ingon pa rin the early church was born for mission. It was born to grow. Muna importante kung nga motubo, it is very important to understand that in early church, every church member was called a disciple. Importante makapaglaom nga mahimo gitang disipulo. Human nga madawat nato si Kristo, mahimo tang disipulo. Kaya nga naman, gusto sa Ginoo nga kung unsay atong nakatunan, especially sa mga young people, nga ma-share nimo pod ngadto sa uban nga mga batanon. Kabalo mo mga batanon, kadaghanan karon sa mga batanon, ilabi na ang mga ginikanan nga dili grounded sa pulong sa Ginoo, lahi og habit og lahi og practice sa ilang balay, mao na nga uban kanila mawad-an gyud in town sa paglaom. Mao na makidungog na to sa television, sa radio, nga dunay mga suicide tungod na sa mga ginikanan usab nga wala matarong ug matuto ang ilang mga kabataan. Pero kung ato nga kinabuhi kamo nga ginikanan usab nga diin kamo nahimong disipulo ng inyong anak usab inyong tudluan, on the future mudagko sila, mahimo po silang panalangin ngadto sa komunidad. Ingon pa diri sa Acts 6 verse 2. Ingon sa then the 12 called the multitude of the disciples to them. Usa ingon niya mga igsoon and said, it is not reason that we should leave the word of God. Mao na gikinahanglan makigsunan nga dili nato biyaan ang pulong sa Ginoo kay kining pulong sa Ginoo mao ni kini makahatod kanato sa eternidad. Pulong ra ni mga kapaglaw makigsunan pero gamhanan kining pulong sa Ginoo tungod kay gikan kini sa baba sa Dios. O ang pulong sa Ginoo mao ay maghatag kanato og nga antaw mabuhi sa espirituhanon.
Buhi tog ka sa physical pero patay sa espirituhanon, useless mga kapaglaom. Mao na importante gana siya. Now, ingon padre, the early church was defined by doctrine. So kinahanglan do na gyud ay doktrina. Notice how 10 verse emphasizes, no? Then the apostles' doctrine was their system of teachings that received from Christ and the scriptures. Kining doktrina nga gihimo nato mao ni foundation sa Seventh Adventist Church. 27 fundamental beliefs. Nga naman, aron nga dili ta mo tilibagbag. Aron nga mo stay ra gyud ta kun unsa ang kamatuoran. Mao ni foundation sa ato nga iglesia. Mao ni doktrina sa mga disipulo po during that time, gatudlo gyapon sa teachings. Gapanudlo gyapon sila. Ginatun-an gyapon nila. Back to the Bible gihapon mga kapaglaom mga kaigsunan. Bisan si Jesus Christ. Mao na importante kayo. Number 2 is doctrine. Then, next, need to teach and preach that Jesus of the Gospels, the Jesus of Revelation, and the Jesus of the whole Bible. Mao na siya, importante makapaglaom. Nga matudluan na to, mawali na to si Kristo. Sa mayong balita, unya si Kristo ang napadayag. Unya si Kristo ang tibok Biblia. Kining Biblia magkaigsunan, simpor gikay ni siya, pero kadaghanan karon sa mga tao, mga kapaglaom, mga kaigsun, especially sa mga young people, dili na gyud kayo mogunit og Bible. Anyway, naman tay Bible sa ato nga mga cellphones. Pero ang pangutana kung ato ba gyud gibasa. Importante lagi nun ta bisag 3 minutes, 5 minutes nga makabasa ta sa usa ka adlaw, dili na tayo mga chapters kay usay taas na mo kayo. Pero ang importante na makapaglaom bisag verses lang nga makabasa gyud ta, makikaistorya ta sa Ginoo. Mao ni dako nga foundation sa atong kinabuhi. Kay kun duna tay mga trials, temptations o circumstances nga sa atong kaugalingon dili makabarog pero pinaagi sa pulong nga atong natunan doon natay gigunitan makapaglaom makigsunan no nga din makalahotay ta sa pag-alagad sa Ginoo. Now our Sabbath school need young people who can clearly explain the doctrinal truths of the Bible. Abi nyo makapaglaom makigsunan mga batanon usay sa atong kaugalingon maihap lang gyud di man siguro tanan pero ginahimo na to sa mga young people doon natay voice of youth. Nga din magwali ang mga batanon, ang tumong tuyo niya na aron nga ma-exercise ang ilang kahibalo sa atong doktrina. Nga din, pagpangutana nga to sa uban ng nganong ingunani ang Adventista, makatubag sila dayon, di na sila kailangan mangita pa og liman. Di na sila kailangan mangita pag Bible worker or mga pastors. Nga naman, nahibalo naman siya. Open na mata karon makapaglaom makigsunan, doon na tayo lagda, doon na tayo mga guide, doon na tayo fundamental beliefs nga atis makabalota. Pero ang problema, tanan, naamagin sa ato makapaglaom. Kabalo mo sa problema? Ang problema, tungod kay ang tao, mas malingaw siya din sa kalibutan kaysa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Maor gina. Kaya nga naman, kwaon mong siyawa ang atong kanang gana, appetite. Kaya kaning pagbasa sa Biblia, milk and honey man eh. Appetite makapaglaom. Manaw, kung ang imong appetite tuwa dito sa imong gadget, ang may tabuan na, mas less og time ang Bible kaysa imuhang gadget nga mas taas ka og time. Mabuntagan pa, walay problema. Pero mga kigsunan, makapaglaom nga naglantaw karon hinuman na to, nga kining pulong sa Ginoo, sama ni sa espada nga duay sulab. Mudulot yun ngadto sa kinaladman. More than ever before, Sabbath schools should be known for their deep study of the Scriptures. Mao na kanang tao nga kanunay nagtuon sa pulong sa Ginoo, wala gyud siya nga kadlukan. Di po siya kakataranta. Kaya usay day mga text nga atong ma-receive nga ani wala sandilo na gini, unani na gini. Makapaglaom kung nagtuon ta sa balang kasulatan, wala gyud tay kahadlukan nga naman. Naman tanan ri gipahibalo naman sa ato, ang problema lang kung wala ta kahibalo. Mao na nga importante nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Now, next, number 3, fellowship. Kini fellowship common kini sa ato, dili ni fellowship nga ginahimo nato sa mga distrito. Pero mauni siya makapaglaom sa sulod sa iglesia nga doon natin fellowship. Unsa may gondre? Sa early church was sealed together by fellowship. Remember our theme verse sa Acts 2:42. Gondre, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. So meaning to say, doon na sila fellowship in the breaking of the bread in prayers. So ato pa makita, makapaglaom, makigsunan, nga kining fellowship nga gisgutan din mao gyapon ni siya ang doktrina. Nga diin magtipok ang example mga kaigsunan o mga batanon o sa may tumog toyo aron magtuon sa pulong sa Ginoo. Siyempre, ikaw man og tuon makapaglaom makigsunan, doon na mo ginikaon. Dayon dunay
pagampo. Mao na nga ang breaking of bread, ang giingon diri makapaglaom makigsunan, mao ni siya ang gitawag sa Acts 2:42. Breaking bread refers to the early Christians dedicated practice of gathering for the Lord's Supper. Gitawag siya communion. Sa ato pa makita makapaglaom makigsunan, nakakaon ka sa espirituhanon, above all, nakakaon po ka sa material nga atong ikinahanglan sa atong lawas. So, importante kay mga kapaglaom makigsunan sa atong kinabuhi. Perhaps Adventists have too often considered fellowship. So, kining fellowship, importante yun siya. Kaysa sulod sa atong iglesia, nabitay kauban na to, kauban ako, dito ko sa Manila sa una, ingon pa niya, ganahan siya sa Adventist magsimba, kay ini ko magsimba, mag-shake hands niya, bibog kayo, mga balkada, maghimamatay. Pagkauman, makapaglaom, naadayo'y patlak. Di ba nindot kayo mga igsoon? Nga din, kato mga visitors na to, makaimamat na to, yung unahan din sila. Especially sa mga batanon. Ika ng mga batanon, lahi mo gana sila. Dito, ganahan na sila sa iglesia, nga daghan pong batanon, nga maabi-abihon, o dunay kinaya nga hospitality. So, mga batanon, mao niya itong matasanon, nga magamit ta alang sa buhat sa Ginoo. Now, Sabbath school is a place where people look forward to connecting with friends and engaging with each other. So ato pa makita, makapaglaw, makigsunan. Labi nyo mga igsoon, mga batanon, kung kita bitaw, kining ang ato nga kinaboy, dunay transformation niya, mga batanon, mo'y sayog kay kanunay sa atong iglesia. Bibo kay mga igsoon. Unya, mahagit po tong uban. Ilabi na sa mga ginikanan po nga musayogit sila. So sa mga ginikanan po, ato pong i-post ang ato mga bata nga moadto sayo sa simbahan. Ang problema lang kay usay ang ginikanan pod na mampoy lang ngayan. Mao na musuon pod ang ato mga kabataan. So mga ginikanan biyan example sa ato nga mga kabataan. Doon na tayo practical nga application makaigsunan. Number 1 gitawag siya og spend time with God. So sa atong kinabuhi kinahanglan spend time. Kini pagtuon nimo sa pulong sa Ginoo, especially sa mga young people like ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Nganong wala gyud sila mo dawat sa pagkaon nga gihalad sa hari tungod kay they are rooted in the Word of God. Kaya nga naman, nagtuon sila pulong, unya doon nag-spend sila. Kanang spend man gani nga word makapaglaw mga batan makigsunan, maghatag yung kag taas-taas nga time nga makigistorya ta diha sa Ginoo. Dili ta makigistorya sa Ginoo sa panahon lang nga doon na tay problema. May problema tag wala, istoryahon na to ang Ginoo. At least nagpundo na ta dito og kanang treasure ngadto sa iyaha makapaglaom. Mura nga pog bangko god, di makaka-withdraw og kwarta kung wala kay gi-deposit. So mag-deposit tag maayo nga binuhatan o mag-deposit ta og communication o isugin na nato daan sa Ginoo ang ato nga gikinahanglan. Kay nga naman dili man na ura-ura nga tubagon dito sa Ginoo kay lantawon pamapunan niya. Siya ra may nakabalo tubagon niya dili. Now karon kung wala gyud tay time no, sa Ginoo, mas taas tag time diri sa kalibutan. Pag-abot sa trouble makapaglaom, aburido tong una-una, ang atong solusyon dili maayo. Kaya nga naman, dili man guided sa Holy Spirit. Importante gyud mga batanon nga giyahan sa balang espiritu. Labi na sa mga batanon nga mamili og lifetime partner, ayaw gyud mo pag-decide nga kamo-kamo lang. Kinahanglan nga number 1, mag-ampo mo sa Ginoo, spend time with God. Pangayoon nimo sa Ginoo, mga pugkag advices sa mga imong ginikanan sa uban. No nga din makatabang po sa imo nga naman para maabli mo na ugyahan po ka sa ilahang mga eksperyensya o labas tanan sa balang espiritu kay balang espiritu mo na giya sa ato pinagi sa ato nga ma-feel no nga kanang tawhana mao ginang gipiya sa Ginoo sa ato. Next mga kabatanunan, do not go to Sabbath school to get a blessing. No sa ingon dire, go to Sabbath school to be a blessing. Naguna-una magunguban mao adto ko dito para mapanalanginan ko no. Kinahanglan nga may samat mahimutang panalangin usab ngadto sa uban. Mao na importante kayo nga mosayo kita sa simbahan aron mahimutang panalangin ngadto sa uban. Pinaagi sa atong kanang tindog o pinaagi sab sa mga mensahe nga atong mabatanunan o usab sa mensahe nga atong ipahat ngadto sa uban. Di ba? Tagaan magkagbayan, mosayo ka bisa pagampo, simple nga prayer. So panalangin na siya kay atis ma-exercise ta ang ato nga kaugalingon, no? Ma-practice ta mga kapaglaw makigsunan. So the Sabbath school is like a swimming pool. Yung Sabbath school is like a swimming pool. When people are drowning spiritually, they do not kick and scream and make noise. People drown silently. So, kini diyang Sabbath school, kung dunay mawala, pagkasunod Sabado, duha ka Sabado, wala na mo simba, kini bitaw sa swimming pool,
nakigilantaw nga bata o sa ba naligo nya nawala na. Mabalaka man gyud ang ginikanan o imong barkada o asa naman to. So pangitaon gini mo kay basig ni unlod. Mao ni makapaglaom nga ang Sabbath school ingon na gihapon ni siya. Nga kinalan mahibalan nato kung asa na pod ang ato nga mga kaigsunan. So number 2, notice who's missing. Mao gini importante. Pangitaon na to, uy, kisa may absent dire sa amo nga klase. Importante ni siya. At least, nakita po sa ato ang makiigsunan nga importante po din sila. Giminga po ta nila. Now, ingo ba rin, teachers need help noticing who is missing. Teachers need help letting people know how much people care for them. Every Sabbath school participant should get involved in noticing who is missing and reaching out to them. Importante makapaglaw makiigsunan. No? Dili bot pasabot nga nagsimba nito, bahala na tumuban nito, balik nabay usahay mga kapaglaw mga igsoon nga ganahan po ta dito mo balik to atong mga kauban nito sa atong klase. Tinga naman labi na ko to mga sabaan nya upos kay kanunay, nya di po ta ganahan kay murag something wrong po sa iya. Pero abi nyo makapaglaw makigsunan, that's the time nga ato silang bisitahan. Nga makita nila nga bisag inguna na sila, importante di gyapon sila sa sulod sa iglesia. Mao na usahay bitaw sa ato mga bag-ong na bautismuhan kung dili mabistahan, hantud nga madugayan gyud. Wala na dayon. Maluyan na gyud makapaglaw makigsunan. Mao na importante gikayan. Number 3, take an interest in cross-cultural missions. So importante ni siya sa ato mga spotlight. Ningon dre, pay attention when your Sabbath school plays mission report videos or somebody reads a mission story from another part of the world, no? The mission spotlight usahay sa ato murag dili kay nato pagtagad pero abi nyo makapaglawom pero ma-appreciate na ko na mga iglesia nga gina-portray nila. Murag ginahimong drama ba uban pod mo ginahimong balita. Kay nindot kayo nga naamray uban nga mga nasod nga makita nato abi nato una-una nato nga lisod og kita pero naa pa day laing nasod nga dili nato makita dinhi nga mas lisod pa gyud sa ato makapaglaw makigsunan. Mao na nga at least ma-appreciate nato, maapil po nato pagampo unya ato pong mahanduraw ang atong kaugalingon. Nga sila ganiyo naglisod ni alagad yun sa Ginog tarong kita pa din nga hayahay ra kay atong kinabuhi makapaglaw magigsunan. So importante ni siya. The mission spotlight helps you to connect with brothers and sisters in Christ from far away distant places. So makatabang ni siya through our prayers sa ato mga offerings. So ato makita diha kung usa ka importante gyapon ang cross-cultural mga kapaglaw makigsunan. Number 4, katapusan ni siya nga number makigsunan. Pero di pa din siya may last yun. Ingon dire, make memories together. So, doon ay memories. Sige yun dire. Social media platform. Abi nyo makapaglaom, karon sa ato nga sitwasyon, doon na naman tayo mga cellphones. Doon na tayo mga laptops. Daghan na kayo mga gadget nga makakommunicate sa ato mga friends. So, kung doon ay nag-celebrate sa iyang birthday, atong Serenidan, or kung dili kita kadto kay layo, pwede na to tawagan. O pwede ta mag-send o greetings. Anyway, karon sa Facebook, kung mag-post gani picture ito, nga birthday ko na, daghan na mag-greet, no? Pero ninduta na kayo, kaya daghan na mag-greet. Dili pare sa una nga, kung ikaw na dito, ikaw na po yung mag-greet. Karon may balaan na yun. Halos tibok kalibutan, makabalo na yun, nga birthday nimo, anniversary nimo, unsa pa na diya nga, sari nga, mao'y gina-celebrate karon sa ato. Si importante gyapon na siya. Dayon, graduation, passing big test, no? Kanang moving o getting, new job. I-congratulate na to, congratulations. Pero uban, di man mo congratulate kay wag nalain mo siguro kay gusto po siguro siya untad to niya kay wa man siya napili. So, inguna na lugar. So, abi nyo makapaglaom, mga batanon, ato silang i-great. O ato silang kanang, dili, ang ginadayag na to ang Ginoo pero at least kanang greetings nga atong gihatag nga to sa ilaha. Makatabang na sila kay kini magong posisyon nga ginagunita na to kung asa mo karon gibutang sa Ginoo. Dili ni siya ingon nga magpataas kasi mong ranggo kung dili kining posisyon makapaglaw makigsunan added ni siya nga responsibilidad kay nga naman buhat man guni siya sa Ginoo dili man guni siya ingon nga ang uban una-una nga ayahay no kay buhat sa Ginoo mao na kinahanglan nga dunay pagtinabangay ingon pa dinhi sa atoa karon no mga kapaglawom today God is calling for spiritually committed young people nangita ang Ginoo sa mga kabatanunan katong committed. Usa man committed? Meaning to say dunay willingness. Bisag unsay may tabo sa kalibutan, bisan magkinaunsa ang dagan sa panahon makapaglaw makigsunan, committed yun siya. Nga naman, willing siya nga mosuporta
umubuhat sa buloton sa Ginoo. Young people who will work for the salvation of their peers and bring new spark to your Sabbath schools. So ato pa makita katong mga tao gyud, mga batanon nga sama ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Di man gyud siguro may sama pero abi nyo makapaglaw makigsunan kun kanunay lang gyud ta dunay connection sa Ginoo ug maayo nga atong relasyon sa Ginoo. Wa gyud ta angay kabalakan. Kay nga naman tungod kay ang Ginoo may ang atong kauban. Sabi no, you may think a lots of reasons why God could find somebody better than you. Siguro may nga siya na lang day, mas maayo man. Pero hinumdumi, mga batanon, God uses ordinary people. Wala mangita ang Ginoo bright kayo, kaya naman mabutangan. Ang ipangita sa Ginoo kato mga tao nga ordinaryo. Nga naman, mabutangan man niya kaalam, matudluan pod. So, but God has a work for you to do, nobody else can do. So, kining daghan kay tagbulhaton karon. Mao na walay makahimuan ni kundi kita ra gyud. So, daghan karon mga tao nga gusto mo apil sa buhat. Pero ang problema lang kay walay time. Puro gyud sila mga busy. So, ang Ginoo gusto gyud nga kita ang iyang kita ang mubuhat nining bulhaton, nining katapusan nga mga adlaw. Nining gitawag og barod time mga kapaglaw makigsunan nga nabilin na lang nga panahon nga mahimo tang instrumento sa buloton sa Ginoo nga iyang gipiyal kanato. Ingon diri, no matter what your age is, dili magmatter ang Ginoo sa imong age, bisag bata pa ka, bayong-bayong ka o hamtong na ka, ang Ginoo willing nga mo response sa iyang tawag nga ri kanato. So mga kabatanunan, imo bang dawaton ang maong dako nga hagit sa pagmantala sa maayong balita? Ilabi na ingon nga ehemplo sa atong iglesia. Hinumduman na to nga ang kining Sabbath School in action, importante kayo usay mawala sa passing sa atong iglesia kaya ma-highlight dito na sa our worship. Pero hinumduman na to makapaglaom. Kining Sabbath School, mao gini labing importante o dili kay labing importante pero the rest sa programa sa tibok Sabado, importante yun sa tanan. Kaya kung nauna magod sa uban nga importante dito lang sa tunga-tunga. Wala na problema sa sinugdanan o sa katapusan. Pero kini tanan nga programa. Pero atong nakita sulod sa atong iglesia, mao gini ang gatakilid nga programa sa atong iglesia kining Sabbath School o kining iway. So I hope mga kapaglaw makigsunan, tagaan na itong pagtagad tungod kay kining buluhaton nga gipiya sa Ginoo, mao ni gitawag og ministry ni siya nga makatabang ta sa ato nga mga kaigsunan. Unya, fellowship akong isa mari, ato makita diha nga makigsanduro ta sa ato mga kaigsunan. Doon na po evangelism. Unya, ato makita diha makapaglaw makigsunan nga magampo po ta sa Ginoo. Mao na di kita ngay mabalaka. Core pillars of Sabbath School in action. Unya, doon na po tayo kitawag og Bible study and prayer. Makapaglaw makigsunan nining kagabion, abi nyo makigsuon. Kining buluhaton nga gipiya sa Ginoo, mubo naman lang ginatong panahon. Pero kung kita nag-alagad sa Ginoo, ilabi na sa mga batanon nga kanunay nagtuon sa pulong sa Ginoo o kanunay po nagampo, mutubo gid ta espirituhanon. Mo na sa kanta nga when you read your Bible, you will grow. Unya kung dili ta mo read sa atong Bible, ita mo basa makapaglaw mga batanon, umuus-us gyud ang atong espiritu. Maabot ang panahon nga pag-abot sa mga pagsulay, mawala na, daghan kayo mga batanon nga nangawala sa pag-alagad. Usara gyud rason, tungod kay wala na sila connection diya sa Ginoo. Kung gusto ta nga mobalik ang atong connection sa Ginoo, mag-recommit ta sa Ginoo, ug willing ta, ug unsay gusto sa Ginoo nga ipahimo sa ato, kay ang Ginoo pod willing nga mutabang sa atong kinabuhi. Mga kabatanunan, kung asa mo karon naglingkod ug asa mo dapita, ako manghiyon nga iduko ninyo ang inyong mga ulo kay mag-ampo ta. O Diyos nga gamanan, tagya sa among kinabuhi. Nini nga kagabion Ginoo, nalipay kami sa mga pulong nga among natunan. Tuguti o Diyos nga ang among commitment, among marinyo diha kanimo. Gadiin, willing kami o Diyos nga magpagamit nining buluhaton, nining katapusan nga mga adlaw. Nasayad kami o Diyos nga nang yawa na ning kamot pod sa pagtintal kanamo, ilabi na sa mga batanon. Tuguti nga ikaw magabantay kanamo, lauman namo ang balang espiritu may magagiya, ug lauman usab namo Ginoo na pinaagi sa imong gahom, sa imong pagtabang nga ri kanamo sa pagtuon ug kaikag, paghatag ug appetite sa pagtuon sa imong pulong, mahimo kaming grounded ug mahimo kaming focus diya sa misyon nga imong gipiyal kanamo. Salamat o Dios sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.